welcome sa itong Taknas Pagtuon. Ang pagtuon nga itong gikinahanglan, dugang nga mga pamaagi aron kita makahimo sa pag-alagad sa Ginoo labi na gyud ninong ulahing adlaw nga atong ginapuyan. Sa dili pa kana, ako kamong imbitahon sa usa ka pag-ampo. Amahan nga langit noon, dalaygon ikaw sa pribileyo nga imong gihatag kanamo makatuon sab kami sa mga pulong. Imo ang himaya karon og sa walay katapusan sa ngalan ni Hesus nga among manuluwas. Amen. Amen. Natong i-welcome ang tanan nga nagasunod niya itong programa ug ang ato ang studio guests nga murag permanente naman kay imuha man ang Sabbath School. Ka Ma'am Sepod ang sa family. So communication nag-abot gihimo sa Ginoo aron nga matud nato sa tanan nga mga higala nato, mga kaigsunan nga nagsunod niya itong programa. Simple nga pagtuon sa balaang pulong sa Ginoo ug karon atong tunan ang gugma o ang balaod. Kumun kayo, daghan na kaini nga pagtuon nga inyong nadunggan, inyong naagian, apan kamay nga review. Kay matod pa nila, I'm human and human forgets. So, remind me, dear Lord. Ug mao na kini ang pamagi nga pahinumduman kita, pasin dunay nangalimtan nato nga mga importante nga mga ginagmay apan dako kay epekto sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon. Tinuod na, Pastor, no? Og sa atong mga televiewers, kaning atong leksyon, matag simana nagapahinumdom ka nato sa mga ginagmay nga mga sipyat nga atong angay makurihan aron nga ang atong pagsunod sa atong Dios nga gialagaran adlaw-adlaw mahimo nga masunod yun nato ang tinuod nga hulmahan sa iyahang Amen. pagkakadero. O James 2:13, Dr. Nomos, pwede nato basahon ang James 2:13. Kining niyang kini na lang sa atong leksyon. Kay ang hukom, Kayang hukom walay kulo kaluoy alang sa tawo nga wala magpakitag kaluoy. Ngani ang kaluoy magadaog batok sa hukom. Pwede nato Ma'am Say, unsay imong nasabtan ani kung walay kulo imong kaluoy. makita love and law. Dapat love and law should work together kay kung law lang di ay wala gyud di ay kaluoy. Mo nagiingon nga nakakawat man siya sa imo nasakpan nimo sa imong balay. Niya imuha man pong pagumangkon. Oh. Ni nakawat man siya. Sakpan nimo siya. So ingina nimo nga kay nakapangawat man ka, Bayaran kinahanglan yun. nga panisan ka ni so may imong ipanis ka saya. Pero kay pagumangkon, so naluoy po ka. Naay grasya. Kristiyan po nimo, o asa may ipalabi nimo ani imong kaluy-an o imong pinasikat sa balaod or Nay anggulo diha, Pastor. ha? Tanawan O, na to. lagi nagiingon lagi nga asa may ipadawi pataas nimo. Na ginatawag nga the law of cause and effect. Imong tanawon na siya kay nangawat siya tungod kay gigutom siya. Gigutom siya. Katubag yang pagkagutom, naghatag ba to niyang lisensya sa pagpangawat? Ang pagpangawat sala, pero tungod sa kagutom mao ang cause nga siya nakapangawat. Ang problema diya, kada pangawat niya, mayon siya nga gigutom po ko. Mao na siya. So kana nga bahin pastor will it justify tungod kay Oh, kana nagutom siya? The end. Buti pasabot nga wala siya nakasala. O Pero dunay kaluoy. adunay kaluoy. Dunay kaluoy. So nasabtan nimo ang cause. So naluoy ka sa iya. So buti pasabot nga although nga nakasala siya apan tungod kay adunay cause sa nagtuklod sa iyang pagpangawat, now diha ang imong kaluoy nga tanawon. Dili ka mo tutok sa balaod according to the letter of the law. Tumanigingon dire nga, ang hukom daw, di maluoy. Sa tao, nga di po maluoy. Yeah, tama. Maayo kayo nga pagkaplasta ni James. Ang hukom, walay kulo kaluoy, alang sa tao, nga wala nagpakitag kaluoy. Kaluoy. Kay gani ang kaluoy ko no, mudaog man gani sa hukom. Yeah. Sa ato pa, tugod sa imong kaluoy, wala na lang gyud nimo una-una nga siya nakasala. Mao ba ni Ma'am Chay ang angayon gyud? Murag magtuo ko nga mao gini. Grabe nimo no. Mao nang context ana. Kay kita magid unta, ngayon magid ta gyud nga Mawala panisan. na gyud.
Kita. Walay kaluoy, i-apply sa Ginoo ang balaod. Patay ta. Wala na tayo nada. Wala na ta, dili Pero na gid tungod kay may pwede. kaluoy siya, Mauna gihimo niya ang tanan nga pamaagi, Nakabaton ta kaluwasan. nakabaton tagaluwasan. O nga ni, tungod sa pagkamaluloyon sa Ginoo, kinahanglan kita, mubaton po kaluoy. Kana. Aron nga kita, Mahimo putang Kaluoy instrumento agpon, sa kaluoy. Sakto na. Mao bitaw Muna na. giingon nga gihimo kitang instrumento sa Ginoo. Mhm. Gikaluyan kita aron nga kita maluoy pod Yeah. sa uban. Mo na sa parabola ni kay Kristo nga ang tao nagpasaylo sa katong nakautang niya. Dayon ang paggawas niya, Paggawas niya, nakita niya itong nakautang niya. yang gibugbok. Gamay ra ganitong utang nga nautangan atong tawhana. Yeah. Mm. Pero iya man gipanisan og maayo. Mo na Ito gibadlong sa Ginoo nga kadako sa imong utang nako din gipasaylo ti ka. Nga kadto noong imong isigataw nga gamay ra utang imo naman gipanisan. Yeah. kani di ayang kaluoy, gugma, grasya. Let's pass it on. Ha? Mao na siya. Pass it on. Because we receive grace, love, and mercy from God. O nagingon ipangurinti tani sa uban. Aron daghan sila makurintihan sa kaluoy sa Ginoo. Mao na ang influensya ni Ginisos sa kinabuhi sa tao nga moila kaniya ngayang personal manuluwas. Mao na siya gayod og dinha kita nabuhi. Diha kita nabuhi sa kaluoy og dili kita magpakita nini nga kaluoy, wala kita midawat kay kita nabuhi aron magahatag nini nga kaluoy. Sakto. Mao na giingon dinhi nga loving a person is different sa tao. Naitaw nga dali ra nimo siya mahigugmaan. Ako, Bisan- gwapo, buotan, Buotan. gwapa. Bisag dili buotan ma'am say kung gwapa ka karon bisag maot imong batasan daghang mag-court nimo kay gwapa man ka. Kay daghan pug mga laki karon nga wa pod sila gawna sa kinaiya. Eh, Adto wala man sila- makaseminar. adto man sila sa gwapa kay mas maay ka na ng gwapa kay di na magina mausab. Pero batasan ko no, Mausab. mausab. Pero kining lisod nga kwan ba? Pastor. Ah, Kanang ulong ni Ginisos ba nga higugma ang imong kaaway? kana Murag negative ang implication na sa tao ba? Sa tawhanon nga una-una. murag naisgutan na atong leksyon 4 ba. Pero ato nang hatag pagtagad kay ang ato karon gugma ug balaod man eh. Oo. So dunay inclination si James nga mohatag og gibugaton sa gugma ug sa balaod. Asa magay mo lutaw ani? Kung ato ni silang ipalutaw sa tubig, Asay bugat. kinsa may bugat ani sa duha. Pero sa leksyon da nato sa opening verse pa lang nato gipahinumduman nato nga mulutaw ning mas bugat ang gugma di ay. Nga kung basihan nato ang legality sa atong pagkatao. Wala tay angay ikapasigarbo nga dili ta angay silutan, di ta angay panisan, di ta angay magantos. Pero ang tinuod, kikaluyan na ta sa Ginoo. Mao na nga nakapasar ta sa kaluoy. Og dinhi gipadayag ni sa usa ka sugilanon sa the parable of the good Samaritan. Di ba Ma'am Shai, sa parable of the good Samaritan ay pare. Pare nga word diri ni nga nang pare nga ato makita diri sa parish sa Roma, Roman Church dili. Kini nga priest diri, ang term man gud sa una sa pangulo sa simbahan, dili man to simbahan Katolika. Simbahan to sa Hudyo. Sakto. Unya ang Hudyo, ang ilang pangulo sa simbahan, pare. Ito na sila. Unya sa sanctuary context, ang mga pare, doon na po sila yung mga sakristan, Levite, Levites. nga mga kitawag og Mga sanctuary workers. Sanctuary workers. So, nara sila sa gawas. Di sila pwede makasulod sa sanctuaryo. Mao ni ang gihulagway sa parable ni Ginoong si Kristo, the parable of the good Samaritan. Niagi ang priest. Kanang priest, kung imong una-una siya, makakita na siya tao nga tabangonon. Sa iyang pagka garepresentar sa Ginoo kay doon na may duha ra ka tawo garepresentar sa Ginoo. Doon na may duha ka tawo sa una, duha ka functions nga mooy gitawag nato nga main instruments sa langit ug sa tao. Sa yuta, ang priest ug prophet. Ang priest
mao ni siya mo representar sa tao ngadto sa Dios. Ug ang prophet mao ni siya mo representar sa Dios ngadto sa tao. Ug ang nakalabay pagidiri ang mo representar sa tao ngadto sa Dios, mao ang priest. Labay magid wa magini. Wala gyud mo atiman. Sa ino na ng ma'am say nga samad ka nang Say mo gibati din ha naon sa ka. Wala gyud. si Batya kay naman pa siya nauna nga og muhunong gid siya musamot siguro ang iyang kagilty. Ora galikay sa guilt ba nga dako. Siguro gi antos na lang niya nga magilty siya nga wala nakuha iyang kwarta. Nga wa siya na disturbo kay mga isig pasaylo pero at least wa gid siya dito naka experience siya. So nilabay na pud ang Levite, Church worker. church worker, mao ra mangyapon. O finally, So dili mayo nga panig-ingnan to siya. ang kining gitawag nila nga Samaritan. Nga Ordinaryo lang. half pagan. Pati pasabot, sible yang papa Hudyo, Hudyo. yang mama Hintil, mo na nga tunga-tunga. Dili gid siya kumplito nga angayan mutandog. Di siya pwede mutandog. Di siya allowed. Pero gikalimtan niya ang iyang pagka dili angayan mutandog. Mo ni na overcome niya ang balaod. Kaya ang balaod, di siya pwede. Kay Uroy ug Hudyo to. Niya di man pwede ang dili Hudyo nga mo tandog sa Hudyo. Sa to pa katong Good Samaritan pastor, mao Gikalimtan. tawo nga naagi gugma. Ang gugma Oh, mo iyang gidala. kaluoy. Mao na siya. Nilabaw ang iyang gugma kaysa unsa ang balaod. Kay unsay balaod o kostumbre. Kustumbre. Kay ang kustumbre di ka pwede nga makiglambigit sa kahudyo. So, dako moadto na ta nga karon sa interpretation, no? Mo na siya ang atong application, ma'am siya. application Oh. sa maong parabulo. So si Ginisos siya nagrepresentar sa Good Samaritan. Mao na siya. O si Kristo yang gikuha ang barriers. Kitangtang niya. Kitangtang niya. Tanan nga barriers nga pinasikad sa ilang yutan-on nga balaod. Yeah. So mahinungdan nga si Kristo nahimo niya ang panig-ingnan. Kay kato siya sa Hudyo nga konsepto, Dito pwede. dito pwede. Pero ang gugma di ay, Pastor Roger, magtangtang sa boundary Mhm. that prevents you from loving. That's it. Ah? Ang gugma di ay will remove all barriers Yeah. so that love can be implemented. Correct. Pagkanindot. So usa nga maayo dire nga application, pastor, nga kung kita na-impluwensya sa kinabuhi ni Ginisos, Mahimo na to, mahimo sad ug nato unsa ang angayan ang angayan nga mamahimo makapahimot kaniya. Nga makahatag og kaayuhan Kanya. sa isig ka tao. sa katao. Kay ang Ginoo magod wala siya nanginahanglan sa atong pagkamaayo, Ma'am Shay. Wala. Na makompleto man Ginoo. Di man manginahanglan bugas ang Ginoo. No bito na sa Mateo 25:40 dinhi sa ulahi naman eh. Di sa Mateo 25 naagi diya ang mga listahan sa angayan himuon. Himo ang angayan nga himuon mo sa tao, kay gihimo kana nimo sa Ginoo. Manang- Ug kini di ay ato ang gisgutan diri nga leksyon. Nagpahinomdom nato nga kining mga tao nga nagbad-ay dinha nga nanginahanglan nga naa sa karsada. Nga naabtan ining usa ka tawo nga maayo nga Samaritanon. Dili na gid ta kakitaan ni karon. Ang tinuod lang ang gihimo sa Good Samaritan karon medyo lisod na nato ma-aplikar sa atong kinabuhi. Panalitan ga drive mi sa akong asawa. Labay mi sa usa ka dapit din na gid sa dalan tunga-tunga nay nagbad-ay. Ambot og unsay isulti sa akong asawa kun mohunong ko. Gawas pastor kung na ay emergency nga imog yung nakita, Kana kung nakita nimo nga na disgrasya gyud nga daghang mga tao pod ang niapil nga nakita nimo posible pero kana ra yung isa ra ka tawo kay kini sa istorya magod ma'am Shay usar gid si ka tawo nakita karon panahon na magod na nay mga binuang nga ayag hunong kay mohunong ka kapapatay-patay ra dayto gapadugo-dugo ra to pero pagkahuman hold up di ay. Imbes delikado nga- na kayo ang panahon karon. Imbes nga imong tabangan tong gihuna-huna nimo nga biktima, ikaw na hinuon ang mahimong biktima niya.
Base nung maupo na yun na atong maka. So ang application ani pastor atong nakita nga ang mga tao karon nga gakinahanglan sa atong gugma, kaluoy ug panabang usahay nagaadto na sa atong opisina. Mao na dili na lang ug sa nato atong puloy-anan. Dili na lang nato hulaton ma'am say nga naagi makita nato sa kalsada kay kun kana mogod murag dili na mogod na angayan nato nga tagad-tagaron kaayo kay tungod lagi na yung mga pangitabo karon. Pero kumusta man kun ang nagbad ay didto May mundool na sa imo. mao gi moduol nimo. Wala siya nagbad ay pero equivalent siya sa nagbad ay. Ano man moingon man siya nimo na ako'y pasyente dito ma'am siya. Himat yun nun. Wala may nakatabang namo. Pwede mga migtabang nimo. Mao. Unsa kay himuon nato nga imong gitabangan pagkaugma ni balik na pud siya kay nanapoy laing parintin niya makan siguro tag kini nga mga tawanan ni giabusaran naman po nila ni akong pagka-good Samaritan say unsa kay Dili gyud basta-basta mga kahigalaan mo na ingon na sa sinultihan, easier said than done, mao no? na tong leksyon Nga ato ni ni aging kanang leksyon na to mao na siya Ngani ka nang magparking lang tag sakyanan sa mga pamalingki nato o sa anha ta sa mga mall. O nya na ay mga badyaw din ha. Once nga na ay mahatagan nimong usa, magpano ng kapinsa na pulo kay mangayo na pod. mao lagi na unsay mong lahutay ni pero di na lang ta magisgot nga di gid angay tagaan basta ikultibar gini si Ginoo ang atong kasing-kasing nga mahimong mahigugmaon setting aside the rules of law kay ang gugma maumay mo prevail mo supersede sa unsay na establishar nga balaod. O kaning pagkamaluluyon pastor o pagka mahigugmaon, dili lang puro financial ang mga panginahanglan. Mao na siya. Adunay daghan nga mga tao, siguro daghan silang salapi. Pero they are emotionally disturbed, they are psychologically and spiritually in need of our help. O Let's mas be kind ato na and lang loving to them. klaro, salamat ana ma'am say sa klarohon lang ginato nga mas daghan gid kayo ang financial needs karon nga mao ginahimo aning the good Samaritan. Wala lang niya gitabangan financially, siya pa'y ga-bandage. Siya pa'y gapakarga. Gibayran niya ang katong tracking, gibayran niya dito sa giandaman niya kwartas, asa ka siya nangita kwarta to. O kini mga tawa na karon, mao na niya nanuol nato sa ato ang pultahan na nuktok sila nagpaila nga sila tong good sa mga parinti to sila ni adtong tao nga gabuyod og nangita sila ni adtong parinti pod ni adtong good Samaritan kay base na ana sa Hope Channel. Og sigurado kita nga naana diri amen. Amen. Og di na ta maulat kay ang tendensiya mo kun nato karon mutabang man ta, muatiman man ta, pero pilion nato. Sa iglesia lang daan pastor, Mami, mas nindot mo atiman atong nakapostura, di ba? Labi naka-Amerikana pareha kay Pastor Paulo. Ako ma'am say mo tuog Murag ko daghan nga kayo mo welcome ana. nakabantay po ko ana nga mag-American ako daghan bigyan mo lamano po ako ma'am say. Kasi sa imo ma'am say nga ikaw leader ka, maayo kayong postura. Pero ato ba makita nga dunay mga kaigsuonan nga wa gid pud malamano taon. That is what we are missing. Mao ginay ato ang angayan nga Dili gyud usbon. malipay ang Ginoo mo na usahay makapangutana ko nga pananglit og naay mo anha din ha nga medyo lain-lain pagbaho. Unya nakatsinilas ang isa blue ang isa nga pula. Can we love that person like the way we love sa mga tao nga dipostora? Mao lagi. Manang ingon din ha nga thought to ponder upon, no? Ang mga dato ra ba giingon nga dili sila malangit tungod kay dato sila. Apan dili sila malangit tungod sa ilang gipakita nga kinaya. Nga pilion lang nila ang tao nga ilang idil. Lisod kay sila makigalubilo sa mga tao nga ubos kaayo ka. Mao na nga diri sa tong leksyon gipinomduman ta nga walay pabor-pabor dinha sa iglesia, walay pabor-pabor. Gipinomduman kita nga dunay balaod ang Roma nga dili gid atimanon ang dili angayan. Naana nakalista sa ilang balaod pero wala na siya sa balaod sa Dios. Kay ang gugma mao gyud mo patigbabaw kun kita nag-alagad sa Dios og angayan gyud nga ipakita ang gugma
Kay mao man na, kay kita may gitawag og mga virus carriers sa gugma sa Ginoo. Kita ang mananakod nga gugma. Walay lain Ma'am Shay nga mananakod. Sa to pa, ang pinakamodelo nga Good Samaritan, Pastor, maog yun si Ginong Jesus. Yeah. When we are connected with Jesus Christ, Mahimo na influensya to. kita. o ma-influensya ta. It can be anybody, it can be an ordinary church member nga mao ang Good Samaritan nga mulabaw gyud ang atong pagkagugma, Mao na siya. pagkamahigugmaon, pagkamaluluyon, nga ang tinuod gyud nga kinaiya ni Ginong Jesus mo reflect, no? Sa Mao na aton. ang ultimate goal Ultimate. Christian Kinabuhi. life. Pinaka kinatungkayan, pinakataas o pinakalalom. Ako ibalik ang tinuod gyud nga nahitabo sa usa ka hitabo human sa Second World War sa London. Ano na usa ka street boy nga gutom kay gatulo ang laway. Misulod siya sa usa ka bakery. Naghuna-una siya pastilan og naalay mo tunol niya. Sa usa na lang kapan. Lipay na siya kayo. Lipay na siya kaayo. Nay usa ka sundalo misulod. Perting luuyan niya gatan-aw aning bata nga gatulo ang laway. Nipalit siya og usa ka dosena nga bag-ulang gyud nga haon nga donut. Dili gyud Naguna-una usa lang. ang bata nga bisag usa itunol. But the whole thing was given 1 dozen donut. Grabe Ang kalipay. bata na shock. Wago dayon ka tingog ang bata gihalog ang maong usa ka putos nga donut 12 ka buok. Nipahiyom lang ang sundalo ni gawas. Paandar sa iyang sakyanan. Nakalimatmat ang bata, dagan. Sa diha nga pagdagan niya, nihunong ang maong sundalo, niduol ang bata. Ingon niya, Sir, are you God? Nailan siya. Are you God? Ikaw ba si ang Diyos? Oh. Kung mo sama ta sa Good Samaritan mga kaigsuonan, pagka maluluyon, pagka mahigugmaon ka ng lisod higugmaon nga tawo, Mao na siya. murag natakdan gyud ta sa virus sa Good Samaritan nga si Ginoong Hesus. Kana nga Amen. kinaya Ma'am siya kanang mahimong kabahin sa imong kinabuhi. Mahimong kabahin. Ang Kabahin pagka sa may gugmaon, mahimo na nimong normal na ka sa imong paghimo niya na. Bisan ang balaod, naghatod kinato sa pagpaila sa sala. Importante ang pagsunod sa balaod. Then ang balaod, magahatag ka nato og basihanan kung unsa ang imong maayong himuon. Pero mas maayo gyud nga ang paghigugma mao imong himuon nga balaod sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Mga kaigsuonan, usa ka malipayon nga gayon nga kita nagkauban aron ikaw ug ako mahimong career sa gugma ni Ginoong Kristo. Ug kung iniimo ug ako nga mahimo, nagtuo ako nga ang Dios atong maymaya ug daghan ang mga katawhan nga mabulahan, ang mga katawhan nga wala pa gayud sila makatilaw sa tinuod nga gugma ug kini atong mahimo kini mga tawhana mabulahan ug magpalipayon. Atong hinumduman dito sa langit adunay lundon kalipay, dito sa langit adunay lundon kalinaw ug hinaot dito sa langit magkita at tanan. Paminawan ito ang usa ka awit dugang inspirasyon sa atong pagtuon sa mga pulong sa Ginoo. Ang atong kalibutan puno sa kasalanan, hapit na niya kining ugman ni Jesus nga atong nga mahal, pinaagi sa kamot niyang gamanan. Pinaagi sa kalayo ang kalibutan na limpyo tungod sa kahum sa Ginoo. Ang mga butan niining kalibutan mahanaw ang tanan. Ugadunay mutunga bago nga yuta, balang syudad uluyan ang sa katawhan. Sila ang napili sa atong nga mahal, kay nagtuman sa iyang
kasuguan. Daghang salamat Ginoo sa leksyon nga among natun-an. Hinaot nga mabatna namo ang pagkamaluluyon, pagkamahigugmaon, bisan sa mga tao nga lisod higugmaon. Hinaot nga ang kinaiya ni Ginoong Hesus among mabatnan samtang kami magahulat sa ikaduha nimo nga pagbalik. Kining tanan among ginapangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Apan kini atong dawaton. Kay kini mahana sa umalabot nga adlaw, human sa iyang paghukom. Makita ang pulayanan nga matahong, maangkon ang kalipay nga lunlon. Ug adunay butongha, bagong ayuda, balang syudad, puluyanan sa katawhan. Sila ang napili sa atong amahan, kay nagtuman sa iyang kasuguan. Ug adunay butongha, bagong ayuda, balang syudad, puluyanan sa katawhan. Sila ang napili sa atong amahan, kay nagtuman sa iyang kasuguan. Ug adunay butongha, bagong ayuda, balang syudad, puluyanan sa katawhan. Sila ang napili sa atong amahan, kay nagtuman sa iyang kasuguan. Sila ang napili sa atong amahan, kay nagtuman sa iyang kasuguan. Kay nagtuman sa iyang kasuguan. Kay nagtuman sa iyang kasuguan. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel.